Hi mga kasay, for today's video, maglaba ni mama. So si mama lang ang nakakontrataan pero syempre tabangan na lang po ako ni mama kay si mama kay sayang man po no kung maka dawat man ng tao 200 gani di pa nam gani ko kay asa man taon ta mamunit og kwarta oy. Umanang giagi si mama diri sa ila. Sus kay wa naman diri ako na excited naman gijagla ko ganiha. Ang gusto pa gyud niya nga to ko magkape o mamahaw. So, kay nagunaon naman siya. Sundan na lang nato, no? Kay namahaw pa man pud ko kaya mga bata sa pamamahaw. Mao ni, ako lang pud jud tabangan si mama kay kaysa mahaponan siya bitaw no kay kung duha may mas dali man gyud pagkahuman lahi naman gyud ning lihok pod sa medyo bata-bata pa kung tahay kay nabang bata nga way buot. Bitaw ay. So mo ni no mga kaasay mo nang sugod na miyan ni. Giuna na mo og labad di ay ang kanang mga dagko t-shirt, shorts. So mo na siya ang giuna. Human na mga dagko-dagko pod nga towel. So mo na man gilabhan. So dili makaayo nindot ang panahon kay nagdagom jud siya. Pagwaktas ganaho kada murag taligsik-taligsik naman. Paghuman napariha man atong naglabas sad mi diri ag balik. Sabado gihapon to pero nagtaligsik jud gihapon. Di man to ko mo ano laban no kay nalay ko children's ministry ini kabuntag. So kay buntag man mi maglaba ako na lang kuan nga sa hapon or sa udto na lang may human laba usa pa mag children's ministry pero thank you Lord nga nasa iyo ra pud mi human man ang nakapag children's ministry ko karong hapon na. So asa pa man kaana nga nakay bisag ginagmay no na nakoy pampalit kape, asukal, gatas, sunod dako gyud siya nga blessing sa ako ang gatag sa Ginoo. Muna kinahanglan lang gyud magkugi ka unsa pa man kay dili gyud basta makapunit og piso sa kalsada kinahanglan gyud haguan nato no mga kaasay kay ngano at least kung naa kay mga kinitaan ng adlaw di na kaayo kalugi jud kay ngano kaysa nagtambay ra ko kaysa higda-higda ra ko di ba kay tungod wala lagi klase so paway lang gyud pero ang ginahuna kung mula ba raman jud ka kani pa bang naay suhol so usa gyud ani hong gikuan nga bisan sa inana gani nga sitwasyon no akong gipasalamat sa Ginoo nga himsog ang panglawas nga kaya pa manglaba o kaya pa gyud mo kaya pa sa lawas so thank you Lord yun sa kaayuhan sa mga lawas adlaw-adlaw sa kahimsog sa among lawas. So mga dikolor pa ni among gikuan dagko. Ang masunod na mo labaan ni ang katong habol. Ang sunod amo lagi sunod-sunod naman sabon banlaw daw ni human kato na pong sunod. Kay ngano mas dali ra man gud siya human amo sad gi kuan ba nga makaabot jud mi ning init karon kay ganiha mi dag-o mi taligsik pero karon kay kanang napadpad naman ang dag-o man nang kinahanglan gyud maningkamot ani nga makauga ba kay nindot pud mo uga oy sa maghapon kay lahi jud ang humot. So thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye.